Kol. Kol. Unsa man? Ako sa Kol. Magluto. Wa pa ka kaluto Kol, nahapon naman. Oy. Hapon na gani pero kung ni-uli ang taga dire, ikaw niluto. Ano na, luto na tani. Dito ta sa to mga amigo. Kanang imo trabaho ka masilang kag scatter dito. Langan-langan lang ka dito, di kino sabang-sabang dire. Si scatter mo may nag-scatter, email ra man mi dito. Email nya, unsa man eh? Sama na Kol, oy, wa man ka naglutog sayo, oy, wa pa man na maluto, oy. Sabaw pa man na. Say, kakuha naman ni mo no, ning uli ka nagluto ka, kakuha naman ni mo inton nga bata eh. May gani dire kay magakaon jud ka. No, pag gid na nasigai di ay. Dito sa mo gini kanan. Kadugay papasigaan ko ni Kol, kay lunod na rin si Kol. Pasigay. Walang gani kay Kadugay sa mo makaluto, oy, ingnan ti ka nga. Alas 5 ginalan makaluto, nagagay gigutom ko. may gani kay gipapuyo ta ka busar mo ganon. Papuyo ta ka dire, wa ta pa ka papuya. Asa man ka padong nya maginana pa ka, busar ka nagmayo. Mulig mo to ko lang lulo de. Ano? Ikaw rin ako, wag puyo de. Mato rin ko lang lulo, di ko ni mo atiman de. Isa may di magatiman. Ang problema, ang kuano ta to mo uli juga mo sabang sa lagi ka dire, uli ka gutom-gutomon, kay gutomon man ka. Mato kasi mo lolo samot. Ba nagduwa pa mig email dito. Musamot imo lolo dito unsay mahimo ato. Samantang ko ay may lagi gipapuyo ta ka, pero tinan akong Papuyo lagi pero magkalunos-lunos adta. Bari ani alas 5 na. Nya dapat alas 4 mga on ta kay gutom na gayo. nya din man ka. Dito nagduwa ra mig email dito. Awag duwa ra gyud ka, nya di ka mauluto diha. Ikaw kun niluto diha, tiwasan eh. Samtang di ta ka mamuluto ana. Tinong ka Di ko papuyo. ka mamuluto, di ko ka mamuluto utan ko. Unsa man to? Ako ra kaya maluto itlog. Ana ra, noodles. Kanang utan-utan, di ko ka mamuluto ana. Sutyan ta karong umupuyo kag bahay mo tabang ka, pag inana maski man nagagligiligo eh. Sama sa taong kay. Kay gidawata ka. Wata pa kadawata. Siyempre, obligasyon yung kunin nyo kay pagumangkon mo kunin nyo. O tora, mutubag ni ka. Ay, bukal na on. Samta na ay di man mo. Ati man na di hakol. Ati man na ako kay gigutom na ka. Ikaw lay luto ang tiwas kina naman ka. Ako may paluto ni mo di ta ka mamuluto ana. Ikaw mo mamuluto ana. Sige, ako lay luto ana. Saan man tanong imo kinaya ay nag-abos naman sa ganon. Samta kay obligasyon ko ninyo kay Papawaw na yun day. Wala na ka. pagumangkon nyo kunin nyo. Asa mo adto ko sa lentaw. Lagi pero di sa gawin na muli lang ang kaon. Sumanang imo ay muli lang magkaon sa day. Siyempre, uyo. Imo sa tanda sabton kung di pati ka uyuan, di ko moari dire. Uyuan man ti ka. Hala Di, ka. moari gyud ko sa imo. Suplado din yung mga pagkabata eh. Taong kay ay pag inanay laway sa inyo batasan ri mo ko mamatiman sa inyo pagumangkon. Eh, kaon na lang diya. Ay, nagsusuwa. Eh, kanon ay. Hindi mo na ipakawan mo sa ako? Ada na lang. Matol lang ko May lang. dala na, gipakaon. Halabi ko. Matol lang ko lang lolo. Di na ako dire. Ato ko lang lolo po yo. Na may kanon. Unsam taning bata nga. Kapilisupo nga bata. Eh, di naman lang. Dalion pa ta. Hala. Murag gidangat ani.